Ang ato ang PTE para sa public school, elementary and secondary, wala na gud tay bayaran, ready na for cheeky ang ato ang budget para sa ilahang. Gikalipay sa pipila ka ginikanan sa Gensan nga adunay mga anak nga nag-eskwela sa pampublikong tulunghaan sa elementarya ug sekundarya, nagiabagan na sa LGU Gensan ang Parents Teachers Association kun PTA collection ug ubang school fees sa karong tuiga. Asa base sa press release, kapin 50 milyones ang gigahing pondo alang niini. Bawas gastuhonon matud pa kini kung si Sheila pa nga usa ka housewife. Isip delivery rider lamang ang iyang bana ug igo lang ang 3,000 pesos ni ining sweldo matag simana sa pang-adlaw-adlaw nilang panginahanglanon. Wa kay ordinary nga mamayan lang baya mi dili mi ingon nga kwartaan ana syempre bisag unsa pa nakagamay dako jud ang tabang sa mua isip nga inahan og na estudyante diri sa eskwelahan. Duha ma'am, duha oo. Dako nang tabang ma'am oy. Kada pa yamong bayaran. Kay wala na may bayaran sa eskwelahan. So, ako kay tabang. Ang lolo usab nga si Leopoldo, kalipay usab ang nabati tungod bisan sa maong paagi. Daghang mga ginikanan ang natabangan. PTA lagi sa mga public schools na wala na bayaran ang mga parents. So karon nga murag naa naman gid na. So kalipay gyud na mo nga makatabang na dako. Kay may mga extra contribution pa luwas sa gastos sa bata sa ako napay PTA so dako gyud kaayo nga Ilawom sa maong programa, ang kagamhanan sa lungsod naghatag og 400 pesos nga subsidy kada estudyante sa public schools. Dugang sa mayor nga andam na ang syudad nga i-release ang katunga sa pondo sa Department of Education alang sa disbursement. So, di lang tabang sa ato ang mga ginikanan, no? Kay balod gyud ta nga malipay sila o kailangan gyud nato tabangan ang ato ang mga kaigsuonan. So yan ang isang nga programa sa ato ang local government unit na matabangan ang atong mga kaigsuonan o magikanan nga mapagaan ang ilahang problema. So, Gipaklaro usab nga bawal ang pagpaningil sa mga ginikanan. Kahinumduman ana usab sa tulo ka bulan nga nalangan sa ilang opisina ang approval sa maong pondo. Karon lauman na lang sa mga ginikanan nga ang maong pondo maggamit gayud sa sakto. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile. Sa Brigada News Gensan, Brigada News.